Kapin gatos ka mga obispo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang nagkatapok sa Cagayan de Oro City alang sa labing-una nga Bishop Plenary Session sa Mindanao. Ani report ni James Pauloya. Anaa karon sa Cagayan de Oro City ang 140 ka mga active ug honorary bishops sa Catholic Bishop Conference of the Philippines kon CBCP alang sa gipahigayon nga annual retreat ug labing-unang plenary assembly sa Mindanao. Gipangunahan kini ni Vatican Secretary for Relations with States Archbishop Paul Gallagher ug Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown. Usa sa naisgutan sa plenaryo sa mga obispo ang ilang kabalaka sa nagpadayong nga epekto sa climate change. We have resolved to stand by our commitment as a conference of bishops to divest from financial institutions that are involved in businesses that are destructive to the environment, such as extractive mining and anti-life industries. Makigistorya ang simbahan sa mga dagkong kumpanya nga adunay dakong epekto sa kinaiyahan. Ginatun-an sab nila karon ang posibilidad nga pag-withdraw sa ilang mga investment sa maong mga kumpanya kung dili makapangita og solusyon sa problema. Alang sab sa isgutanan sa problema sa West Philippine Sea, kini na lang ang nahimong tubag sa obispo. Instead of a stand, we are coming up with a prayer. And I think you can read between the lines of the prayer and you would know what we're talking about. No? So we're not political leaders, we are spiritual and moral leaders. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.